Sa pagpakig-alayon sa nasod sa Canada, ipatuman dinis Bohol ang unom ka tuig nga Governance for Climate and Disaster Resilience. Kini human gilagdaan ang mga kasabutan ug gilusad ang proyekto nga tabangan ang mga lokal nga kagamhanan ug ang ilang mga komunidad aron pa maayuhon pa ang ilang pamaagi pagtimbang-timbang sa kakuyaw nga dala sa mga katalagman ug mga natural nga hulga. Samas pagbaha pananglit aron mapangandaman ug sakto mapahimutang ang mga himan sa pagresponde ug makapahiluna sa mga lakang pagpahiuli human ang katalagman ug ang epekto sa nagkausab nga panahon. Proyekto nga ipatuman usab sa unom ka pilot areas sa Pilipinas, ang Governance for Climate and Disaster Resilience kung CDR gipunduhan sa nasod sa Canada alang sa mga lalawigan sa Kalinga, Aklan, Samar, Davao de Oro ug Bukidnon. Kini nga mga lugar napabantang sa mga katalagman ug nagkadaiyang risgo nga dala sa climate change ug napamatud-an nga may maayong pagdumala subay sa DILG, SGLG ug Gawad Galing Puok aron masiguro ang pagpatunhay sa proyekto. Niini makig-alayon ang mga kagamhanan sa Canada uban sa Alinea International ug sa DILG, DENR, mga sakop sa academe, people's organizations ug mga lokal nga kagamhanan subay sa katuyuan sa proyekto. Gikan diris Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.